Ang usa sa mga dili gyud nato malalis nga ang Ginoo nag-uban niadtong nagtuman sa gisugo sa ebanghelyo kinig yung conversion of sinners. Makuan ba, mabag-o, mausab ang kinabuhi sa mga tao. Bisag unsa pata kakugihan mo simba, bisag unsa pata kakugihan nga musangyaw, wa gani mahitabo nga conversion pasabot ana dili na tinuod ang imong pagsimba, dili na tinuod ang imong pagsangyaw. Nya unsa may conversion gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagkaway sala. Gikan sa pagkamahigugmaon sa kalibutan ngadto sa pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Naaman sa mga magsasangyaw nga daghan kayog na nadani gani minilyo na sila karon, pero 40 na sang mga datua, 40 na yung dagkua sa ilang mga bahandi. Ade gyapon na tinuod ngano man tungod kay ang tinuod nga mosunod sa Ginoo maliwat gyud nilang San Pablo, nilang San Pedro ug uban pang mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Daghan ba sila kwarta? Dagko kay sila balay? Gitubag. Naa sila mga nindot kayo mga sakyanan, apil na ang mga mudagan sa dagat ug mulupad sa hangin. Naa sila na. Wa. Pero ang ilang mensahe milukop sa tibuok kalibutan, dato kay sila sa mga butang nga espirituhanon. Pobre kay sila sa mga butang nga Diosnon. Gani usahay wa silay kaon, wa silay ilisan, wa ilis-ilis. Nagoy usahay nga malunod sila sa dagat. Si San Pablo murag 3 ka adlaw ni siyang nalunod sa dagat nga Ginoo na lang nagluwas niya dito. Nga naman, tungod lagi sa pagsunod sa Ginoo. Nya mao ni silang mga tawhana ang makapahimo sa kalibutan nga makonvert ngadto sa pagsunod sa Ginoo. Kamo ron, kumusta man? Inyong kinabuhi ron unsa man? Naka-convert na mo og mga makasasala or nisamot ang makasasala? Kung ikaw ginikanan, sigihan nimo nagdukdok ang imong anak kay imong yung paeskwelahon arang siyang kaugmaon, kay kundi siya mo eskwela pobre gid siyang makaluluoy. Unsa man na nagsangyaw ka sa maayong balita? Wow, ang imong isangyaw hinuon bulahan kamong mga kabos. So kung ang imong anak sige laghigda, ina bulahan ka kay makabos gyud ka. Ana. Sakto. Oh, ana pagsulti aron dili siya ma-pressured. Kay sigihan nimo bangon na diha sa di ka mo eskwela, sa gusto nimo nga magsigin lang ka diyan kon. Standby ka. Sa gusto ka nga mapobre kag maayo. Ako porti na kong paningkamot kay di ko gusto nga maagian ninyong among kapobre. Ana. Ayaw bulahan ka mong mga kabos. Muna dayga ginang imong anak nga di mo eskwela. No, dayga maayo. Dayga ba? Ang iba ba siya mang ano? Daygon. Nga naman day ugwa sa grado, nagtuo day ka nga di na siya maluwas. Ang kana gid ang pagka-graduate na tog kurso, mahimot ang profesional, mao din ay makaluwas day nato day. Ha? O dili yun. Mao bitaw si San Pablo, nagtan-aw siya sa mensahe ni Kristo atong unang panahon nga nagsigig ingon, kamo mga Hudiyo, mga tigpakaron ingnon mo, kamong mga Parisiyo, tigpakaron ingnon mo. Nagsigi mog padato sa inyong kaugalingon. Sige mog tuman anang mga balaod nga paghugas anang plato, kanang pagpuasa, kanang paghatag anang 10% sa inyong mga kita. Pero ang inyong kasing-kasing naa ang tanang mga kadautan. Sige siyang sulti ana, gipatay si Jesus sa mga leader sa mga Hudiyo.
Nya matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, na train kay siya sa ilang mga leader. Mao tong faithful sa kaysa sila mga leader. Oy, ang mga apostoles ni Kristo, sila San Pedro, sige masag-ingon nga, kamo mga tigpakaron-ingnon, biyain ang inyong sala, porting lagutang San Pablo. Usa siya naglutos sa mga Hudiyo, passionate kay siya kato mga Hudiyo nga nisunod ni Kristo. Mao na nga gitagaan siya og sugo sa iyang mga labaw katong nagpatay ni Kristo. Mo'y nagsugo niya adtua dito sa Damasco, kay tua pa dito yung mga Hudiyo nga nagluklok, nagtago, nga nagsunod sa Ginoo. Iyag yung giadto kay hutdon gikuno niyag papriso og musukol patyon. Babae og lalaki bisag bata ingon ana siya kabangis ngadto sa mga nagsunod ni Kristo. Ngano man tungod kay gitamay niya ang nagsunod ni Kristo, kay dili tinuod ang gisangyaw ni Kristo. Bulahan kamong mga kabos, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o gihatag ngadto ang halin, ihatag sa mga kabos. Higugmaa inyong kaaway, kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Sakto ka ng pagtulunana. Musunod mo ana, kamurong dinhing nanimba online o niya dinhi. Musunod mo anang pagtulunana. Na kung mga bit ang imong bana, pasaylua lag kapituan kapito, magsuyop ng imong anak, pasaylua lag kapituan kapito. Bisag patyon pa ka, ihalad ang imong kaugalingon alang kaniya. Sakto na. Huy. Oh, mauna. So ligon kayo og gibarugan si San Pablo nga kini tawhana angay gining patyon og kinisang nagsunod niya nga gasigig sangyaw nga maorag yapong pagtulon-ana, pamatyon tani kay gasabwag sila og daotang balita ngadto sa mga tao. O sana ni? Sakto pa ni? Ana. Pero pagka-convert na ni San Pablo, siya na'y nag-ingon, akong giisip ang akong kaugalingon nga patay na. O kung buhi pa ko karon, dili na ni ako, kung dili si Kristo na ang ni anako. Nahimo na hinuon siyang radical apostle of Jesus. Na siya'y nisabwag, dili na dito sa mga Hudiyo, apil ng dili Hudiyo, siya mo'y nagsabwag katong mga pagano nga mas grabe pagbatasan sa mga Hudiyo, apil na taana. Tungod ni San Pablo, niabot dinhi ang pagtuo, kay naa siya ragi nakasulti ani. Naglalis gud sila si San Pedro ani. Siya ragi nakasulti nga ang mga Hudiyo nga kunuhay pinili nga katawhan sa Dios, dili na maora ang pinili nga katawhan sa Dios. Apil na sad ang mga pagano, ang tanang tao sa kalibutan pulos na katawhan sa Dios ug dunay kahigayunan sa pagkaluwas. Ug mao na ni atong misyon. Matod pastubag nato sa Salmo, unsa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Pag-adto bitaw nako sa Hulilan ba? Nakadto man kog Hulilan, no? Awa mo kibaw? Niadto ko eh. Kamo sa no pakaron ingnon sad mo. Niadto kog Hulilan. Sige mi ditong lakaw. Siging lakaw. Nya mao ba toy katumanan aning panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw ang maayong balita? Oy, jutay na lang ang Katoliko ron nga nilakaw aron pagsangyaw sa maayong balita. Ang kasagaran nato nang lakaw ta hapit tibuok kalibutan kay mag-sightseeing, magsigig picture unya ipost sa Facebook. Nagsigig og lakaw ang mga batan-on, gisuot hapit tanang lugar sa kalibutan, dili aron nga magsangyaw sa maayong balita sa Ginoo, kung dili aron magtagbaw sa ilang mata sa pagsigig tan-aw aning mga binuhat sa Ginoo. Minos na lang ang galakaw ron nga magsangyaw. Gani sa amo ditong linya, ako naman ang na-share ninyo sa usas amo mga linya dito sa kanang mga hagkanan sa Hulilan, labi na gitong linya namo ngadto sa gilubngan ni Kristo. 40 mandaghanang tao na nag-away ang naglinya kay mag-ilog og kinsay unang makaabot didto, nagsininghagay na murag mga yawa ang mga naw. Nya kunuhay muadto kay nituo ni Kristo.
Kamong nanimba sa dinhi, iniglakaw ro ninyo padong sa inyong balay, unsay inyong isangyaw inigabot didto, ang maayong balita o dili? Nikakita ninyo sa inyong mga anak nga nagsige pagligid sa higdaanan, wa gyud mo bangon, unsa may imong isulti? Ug una, bangon na mo, bangon na. Ana, or I love you. Praise the Lord. Ana, nindutan no, inikita nimo sa imong anak, sige pa ditog higda, nya mao na gyud na iyang kinabuhi, nya mokalit lang ingon niya, dong, I love you. Mahalingi na, mapugwat na siya. Tinuod to akong nabati. Kaya sa una, sige, bako na diha. Oy, nauli na lang kong kasimbahan. Naalagyan mo diha. Mo saban mo. Wa pa mo'y simba-simba. Nya, ako dire, nauli na lang. Ako lang yapoy mo. Buhat ang inyong mga assignment. Unsa mo din suguon, eh. Oy, mao ganay imong batasan. Wa jud ka kasangyaw maing balita. Daotang balita. Kanang maningil kas utang, maing balita ka na. Imong gisangyaw. Daghana ba kayong kasiging suroy? Usay gani, maapil mi ang nagsuroy, usay, maningil mis utang sa. Nga na bang mga parisyoner ba nga, naay obligasyon? Oy, di na maing balita. Mas may pag magsuroy ming mga pari, magdaas kolekta, niya ipanghatag na mo sa mga kabos. Ana, kana, maing balita na, dili. Nya, buhaton na mo. Kamu kuno diri sa among lugar be, sige. Wa kay trabaho, wa kay kanya. O man ang imong kolekta, imong isuroy dito para imo ipanghatag. Sige. Testingin ninyo, ilista. kamu kuno dia mga bana be, ilis kuno tabi. Ako nay puyo dia sa inyo, tipon sa imong asawa nya. Ikaw kuno dire. Nya ang imong kolekta ipanghatag ngadto sa mga kabos. Sige, testingin. Nya wa pa jud kay kuyog inihigda nimo ikagabi. Sige, testingan na nato. Kaya dili. Oh, na tutong di sa madapa diroy. Nya og mo suroy mi nga nami kuyog nga. Sige, sumlay mo kuan. Reklamo. Oy, kaya kay na. Gibuhat na nila ni Cynthia Meribiani, kani San Vicente Ferrer, sila si kaning kuan Bishop Chopilo Kamumot, pulos-pulos gini Cynthia Bosco, sila kaning kana Vincent de Paul, unsa pa nang kisa pa ng mga pari diha, Ignatius of Loyola, Agustin, gipanghatag ginang tanan nilang kolekta ngadto sa mga tao. Nagpuyo gid sila sa tumang kakabos pero dato sa pagtuo ug dato sa gahom. Matud pa ni Kristo, makabaton mo gahom. Unsa man tong gahoma? Una, pagpapahawa og yawa. Ikaduha, bisan kunog makainom og hilo, di gyud kuno maunsa. Suwaya na kong inom tong muriatic acid doon iniguli na ko dito. Ako tong imnon, akong suwaya og tibawa lang ako ninyo ha. Og ako to suwaya ingon man diri og mutuo mo na ako. Awa mo kabati sa gospel. Ako usbog basa ha. Og kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Nawa ha. Sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti silag lain-lain nga mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Sino nga na? Kita mo diag kubra, kupti ko na be. Kupti niya. Papaak yun. Nao na to, di ba ka maunsa? Tuo ka kaginoo. Di mo mo ibuhatan na. Hadlok manggani mo, ok-ok gani mo siya. Ay, ok-ok. Anak manggani mo. Nya itapion nila ang ilang mga kamot ngadtos masakiton ug mga ayo sila. Sige ko no, naamoy silingan yang masakiton kayo kay gi-COVID. Adto ako no be, itapion ko no imong kamot, tanaw na to kinsay una ninyong mamatay. Di na magita mo hikap gani masakiton karon. Di na ta mo hikap we. No, social distancing ko ron. Kami gani, di man gani mi pahilogon og masakiton kay basing mataptan mi or matiwas ba kanon sila. Aning ting COVID. Galibog na taronay, hadlok na kay tas tanan. Pero ngano man kay kuwang lagi tas pagtuo. Kuwang ta sa gitawag og radical faith, radical discipleship. Si San Pablo nagpakita na bisag makasasala kus una, pwede ra gid ay nga mobalik ko ngari sa pagka tinun-an o pagka
apostol ni Kristo. Kita sa doon nga mga hadlukan pa kaayo, pwede ra gid tag maisog kung ato nang puy-an ang atong pagtuo. Unsa may tumong para masangyaw ang maayong balita. Nganuman kay ang tanang tao pulos gyud giimbitar sa Ginoo ngadto sa langit. Apan kung di na ganita musod og langit, di na ta musunod siyang pulong, maimpirno na ta, di ra sadyapon maguol ang Ginoo. Kay nganuman imbitasyon ra man ang iya. Kita man ang nanginahanglan nga makasud og langit. Wa magkinahanglan ang Ginoo nga kita manod tag langit. Kita maoy nagkinahanglan niana. Mao na atong isangyaw. Muna si Ananias sa unang pagbasa ni sangyaw ni San Pablo, ningon siya, igsuong Pablo, maayo ka, ang Ginoo nagpili nimo. Yun kana, ang iyang kaaway ba, iyang giingnan, igsuon. Si Ananias, nagtago to kay gigukod ni San Pablo, pero karon gisugo mas Ginoong adtuon si San Pablo, iyang ginan igsuong Pablo, ang Ginoo nagpili nimo. Wagi siya mahadlok na dunggabon siya dito sa espada ni Pablo. Iya yung gingong igsuon. Nga naman, kay mo isugo sa Ginoo. Unsa man say sugo na to sa Ginoo? Higugmaa inyong kaaway. Karon kanang inyong silingan nga kosmod kay gnaong, gasigig kosmod ninyo. Adto ako no bi karong buntag iguli ninyo ina igsuon ko. May buntag diha. Naon to di ba kakabiyahan sa tubig init? Labi gainom nagkape nga imong atoon oy igsuon may buntag nga dolon gini mo ba hasta tingali kabiyahan ting daong nimo pero sagdi lang nga naman ipakita niya nga bisag ingon ani imong tinagdan ako di ni makapausab sa akong misyon sa paghigugma nimo isip igsuon ano maliwat din tang San Pablo makahatag din tag conversion sa mga tao, makahatag pagitag healing ngadto sa mga tao nga nasakit labi na Diyos COVID. Sige, manindog na ta.